Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa sa kanino. Karon gisaulog sa simbahan ang piyesta ni San Atanasio, obispo ug doktor sa simbahan. Usa ni siya sa mga lig-on nga nagsangyaw nga ang Ginoo nahimong tao ug si Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tao. Uban kaniya atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, ni pasidungog ka kang San Atanasio nga obispo sa pagkabantog nga manlalaban sa pagka-Dios sa imong anak. Itugot nga maluluyon aron samtang magpahimulos kami sa iyang pagtulunan o panalipod, magtubo unta kami sa wayhunong diha sa paghigugma o pag-ila kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dias kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ug mao nga ang simbahan sa tibuok Judea og sa Galilea og sa Samaria nakabaton og kalinaw. Nalig-on ang simbahan ug midaghan pinaagi sa panabang sa Espiritu Santo. Ug nagkinabuhi sila nga mahadlokon sa Ginoo. Miduaw si Pedro sa tanang dapit ug usa ni ana kahigayon miadto siya sa katawhan sa Dios nga nagpuyo sa Leda. Didto gikabalag niya si Inias nga paralitiko nga wala makabangon sulod sa 8 ka tuig. Unya si Pedro miingon kang Inias, giayo ka na ni Hesukristo. Busa, bangon ug hipusa ang imong higdaanan. Diha mibangon si Inias. Nakakita kaniya ang tanang mga tao nga nagpuyo sa Leda ug sa Saron, ug nangakabig sila ngadto sa Ginoo. Sa Hopi dihay usa ka babayi nga ginganlag Tabeta nga usa ka magtutuo. Sa Griego ang iyang ngalan Dorcas nga sa ato pa Lagsaw. Kanunay siyang nagbuhat ug maayo ug nagtabang sa mga kabus. Niadtong higayuna nasakit siya ug namatay. Gihugasan ang iyang patayng lawas ug gihaya didto sa usa ka lawak sa itaas. Ang Hopi dili kaayo layo sa Leda. Ug sa pagkadungog sa mga tinun-an didto sa Hopi nga si Pedro didto sa Leda, nagsugo sila duha ka tawo pagpahibalo kaniya nga padtuon siya sa Hopi sa labing madali. Busa mikuyog si Pedro kanila. Sa pag-abot niya, gidala siya ngadto sa lawak sa itaas. Unya, gialirungan si Pedro sa tanang byuda nga naghilak ug ilang gipakita kaniya ang mga sapot ug mga pupo nga gibuhat ni Dorcas sa buhi pa siya. Gipagula ni Pedro silang tanan gikan sa lawak ug miluhod siya ug nagampo. Unya, giingnan niya ang minatay. Tabeta, bangon. Ug mibuka ang babae sa iyang mata
ug sa pagkakita niya kang Pedro milingkod siya. Unya gigunitan ni Pedro ang kamot sa babay ug gipatindog. Unya gitawag niya ang mga magtutuo ug ang mga byuda, ug iyang gipakita kanila si Dorcas nga nabuhi. Mikaylap sa tibok Joppe ang balita, mahitungod niini ug daghang mga tawo mituo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Unsaon ko pagbalo sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. Unsaon ko pagbalo sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. Unsaon ko pagbalo sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. Imnon ko ang kupa sa kaluwasan ug sampiton ko ang ngalan sa Ginoo. Unsaon ko pagbalo sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. Tumanon ko ang akong mga panaad ngadto sa Ginoo, diha sa tubangan sa tibuok niyang lungsod. Bililhon diha sa mga mata sa Ginoo, ang kamatayon sa iyang buutan nga mga sulugoon. Unsaon ko pagbalo sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. O Ginoo, ako imong sulugoon. Ako imong sulugoon, ang anak sa imong sulugoon nga babayi. Imong gilugti ang akong mga talikala. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat, ug sampiton ko ang ngalan sa Ginoo. Unsaon ko pagbalo sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Daghan sa iyang mga tinun-an nakadungog niini og niingon. Lisod kaayong dawaton kining pagtulun-ana, kinsabay makasabot niini. Bisag way nagsulti kaniya, nahibalo si Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinun-an bahin niini, busa giingnan niya sila. Nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tao nga mukaya balik sa iyang ginikanan, mabugnaw balang gihapon kamo. Ang naghatag og kinabuhi mao ang espiritu, dili kini mahimo sa tao. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo, espiritu o kinabuhi. Apan pipila kaninyo wala manuo. Nahibalo si Jesus sukad pa sa sinugdan, kinsay dili mutuo o kinsay magbudhi kaniya. Ug midugang siya sa pag-ingon, mao man gani nga gisultihan ko kamo nga walay makaari kanako gawas kon itugot kini sa amahan. Tungod niini daghan sa iyang mga tinun-an mibiya ug wala na gayud mukuyog kaniya. Busa miingon si Jesus sa napulog duha ka tinun-an, ug kamo mubiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing way katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo.
kining atong simbahan nga Katoliko makakunik gini siya ngadto sa unang Santo Papa nga mao si San Pedro. Way laing simbahan dinis tibuok kalibutan nga nag-operate nga kumbinsido gyud o gidawat pud ni sa tanang sektor, dili lang sa mga magtotoo o Ginoo hasta sa mga historians nga kining Katolikong simbahan makakunik gyud ngadto ni San Pedro. Si San Pedro ay grado, mananagat ra ni, pobre. So dili kayo siya ka-explain kung siya lang sa ligan ba. Di siya ka-explain sa atong pagtuo. Mao na nga hastagan ni si Kristo, kaya wa man sa to'y grados Kristo, ang iya sang gi-explainan, mga wa sa'y grado. So, ang galihok yun diha nila, dili sila, kung dili ang Espiritu Santo. Muna nga ningon si Jesus, dili man ni akong pulong, kaya ako lang pulong, wag ko'y grado, wag ko siya ka-eskwela. Nya sila San Pedro, nagsangyaw pod, daghan kayo na konvertir, ila sa litong pulong, dili yapon sa Espiritu Santo. O kining Espiritu Santo, mao ni ang wisdom, mao sa ni ang gahom, mao ni ang kinabuhi sa Ginoo nga gipadala nga hinato o gipasud nato. Hangtod karon gasigi gini sila og gasigi nig-operate ang Espiritu Santo. Muna usa ni ana ang atong gitawag og mga doctors of the church. Kani mga tawhana sama ni San Atanasio, sila si San Agustin ug uban pa, mao ni sila na ang mga bright kay mga tao. Mga kuanan ni sila mga professionals, mga arangan pagkabutang nya na converter, ila nang gi-explain ang atong pagtuo. Porti nagyong tinawa sa atong pagtuo. Nya usag gipatinaw dihag maayo nga ang Ginoo maghatag og kinabuhing way katapusan. Pero sa atong paminaw karon, unsa man inyong paminaw? Mituo na ba gyud ang mga tawo ron nga ang Ginoo si Jesus maghatag og kinabuhing way katapusan? Kamo tuo mo? Tinaw na ba gina ninyo gyud kaayo nga ang Ginoo basta mutuo lang ta niya, mosunod ta niya, naatay kinabuhing way katapusan? Dili no? Mao na namiya ang mga tao ngadto ni Jesus. Karon daghan gyapon nibiya ni Jesus Daghan kayo. Daghan kay kugihan mo simba pero mubiya ni Jesus inig-abot na sa pagtulunan. Kaya daghan kana den mo ingon ta gitugot din na ni Jesus nga magpuyo-puyo. Ang sabot sa Ginoo pa diroy. Awa na nibiya na ni Jesus. Kana bang di na mosunod ba? Mosunod sugot ang Ginoo ng puyo-puyo day. Wa man. Nya kanang moingon ta dili ang simbahan naman lang giroy kabarog. Dili pwede nga magminyo ang pulos or magtipon ang pulos babae or pulos laki. Kanang gitawag og homosexual union, sexual union. Mga tao mosabot yun. Usahay gani magsige pagsimba diri pero gapuyo-puyo day. Laki, pulos laki or babae, pulos babae. Mga lawat pa ako ra bagyo kalawatan. Iba o man kung puyo-puyo pero hungito la sa nako na ako ni papulion. So ato na lang ning hungiton basin pa day wa gid ni magbuhat sa binuang. Ginoo na lang magigo. Daghan oy. Labi na karon nga medyo liberated na kayong kalibutan. Gidawat na ni sa hapit tibuok nasod sa kalibutan. Wa na kayo. Namiya na ba? Namiya na. Bisan nga ni karon ningon diri si San Pedro, Lord, asa man mi padung, dili mi mabuya nimo kay ikaw man ang naghatag sa kinabuhing way katapusan. Pasabot naa na nimo tanan. Asa man mi padung, umubiya mi. Pero karon sa atong enhanced community quarantine, unsa may gisultis kasagaras mga Katoliko ro na naas balay. Mag-ampo ta. Ana. Nya wa nagi kay bugas ba? Zaman mag-ampo ta. Naamas Ginoo ang kuan kinabuhing way katapusan. Oy, magsigig paghot ngadto sa barangay sa mga officials. Asa naman ang bugas? Asa naman ang amelioration?
Di ba? Kanang salig kay ba sa bugas, kwarta. Nya wa gyud mo salig sa Ginoo. Mao na hagit ni nato. Nakaron usagid sa mga gipakita sa Ginoo nga nabuhat ni San Pedro. Ang una nato nga Santo Papa. Kanig yung milagro. Kining atong COVID-19 mupatay man kuno nig tao, muhatag man ni natong sakit, pero tanawa ang unang pagbasa, dunay masakiton 8 na katuig. Gigunitan lang sa to paralyzed man to sa Inias, gipabarog ni Pedro kausara, barog na yun. 8 katuig nga paralyzed. Akong papa na paralyzed tong 8 katuig, patay yun. Yun ka barog. Kapila balik-balik nga to sa ospital. Diha pati ito San Pedro. Buhi pa ang taturon si Vero. Pero, patay yun. Di ba? Di man importante namatay ba or nabuhi. Ang importante, pwede gidi ay. Ang katos papa namatay, pagbuot puntos Ginoo. Pero pwede gidi ay. Imposible. San Pedro. Nya, gasunod ato. Kanto na yun si Tabita. Nga, wala yun. Di na yun paralyzed. Patay na yun. Pabangon ra ni Pedro nibangon ang patay. So, ang masakiton, maayo, ang patay, mabuhi. Kaya gininas Ginoo. Muna nga, ako, para nako, kaning COVID bitaw, kaning COVID ba, 19, kahadlok yun mo iyang gihatag sa tibok kalibutan. Murabag, ang atong gibuhat aning atong enhanced community quarantine, ambot ka, nako, sobra 80% sa nag-enhance community quarantine, pulos yun kahadlok ang gibati. Nganong kahadlok may atong gisangyaw? Nganong dili man gugma, dili man pagtuo? Nganong mo na to klaruha pag-ingon nga mao ni gustos Ginoo? Nang hadlok yun ha, sige, panggawas mo. Labang, butangan og purlo dito nga naay marka sa funeral parlor. Nya butangan dayon unsa man, stay at home or stay with us. Inana ba hadlokon kita ba? Hadlokon, pwede yung panghadlok. Dili oy. Sayon ra kay na ingnon ang COVID. Kung mamatay ko ni ining COVID-19, pagbuot sa Ginoo. Pero ang Ginoo pwede ra jud ko kayuhon bisag patay nako. Pwede ra gani ko pabangonon. Kung naataan ang klasiha sa pagtuo, ano mahadlok ta ng COVID-19? O mamatay, pagbuot sa Ginoo. Pero bisag patay, pwede yun pabangonon sa Ginoo. Pasabot, pagbuot yun sa Ginoo, mamatay ko. Pero puy anak ko, unsay sugo sa gugma. Sugo man sa gugma nga, mudistansya ko para dili takda ng akong isig silingan. Dili tungod sa kahadlok, tungod las gugma. Panadag, ako na ako'y virus sa tuberculosis, gitibi ko. Di gid ko mulikay sa akong kaubas balay, maglain jud ko ang akong kananan, akong mga gamit. Aron dili mo takod niya, dili tungod kay nahadlok, kung dili tungod kay nahigugma ko. Na ako'y leprosy. Abo distansya jud ko sa akong mahal sa kinabuhi, aron di matakdan. Inana ba? Tungod sa gugma, di tungod sa kahadlok. Ya kamoron diya, ga-enhance man mo community quarantine. Duha naman kita ka buwan aning siging atubang aning COVID-19. Saman, hadlok pa mo o di na? Pwede na mo matay. Ka na. Indot na. Ano lang, marelax ta? Kanang agbay-agbayan na lang tos COVID ba? Yan ko niyo, dili. Ano ba? Yung COVID, kaya sunod na, patay na ka. Thanks be to God. Lupig manggas Ginoo agad. Mingon sa das COVID, bitaw. Pagbuot lang ginas Ginoo. Kaya nga ako agad, testing raman Ano ba? Pero lupig man yung pos Ginoo. Ragon. Relax lang ba? Kaya lang kayo pagkuhan. Gugma o pagtuo ang atong isangyaw. Dili ng kahadlok. Hadlokon tag maayo. Yang mo na rin palabihan. Diwa na hinoy Ginoo. Mo na nga sikat na kayo ito. Pangita ng alkohol. Lab, sige, kuhan. Nus-nus na alkohol. Kaya, kung buwa ginay bungas gugma, di gina magsilbi. Muna, gipakita sa Ginoo ang iyang gahom, naway sukod, ato sa dunta ning puy-an, o ato sa dunta ning gamiton. Nya, ipakita gid sa Ginoo ang maong gahom,
gikan kaniadto hangtod karon kung ato lang yung gamiton ang maong pagtuo, maong gugma. Muna sa atong pagpadayon, sa atong pagatubang aning COVID-19, ato ginang wagtangon ang kahadlok. Wagtangon tanang kabalaka, kay ang tanang butang sa kalibutan, mapanindot ra ginas Ginoo, hastang patay pwede buhion, hastang kinabuhi nga natapos na sa kalibutan, pwedeng sumpayan sa way katapusan kinabuhi. Nganuman, kay ang Ginoo gamhanan, matuod nga Dios si Kristo ug matuod nga tao, ug ang tanan nga motuo kaniya mahimo sang tinuod nga tao ug tinuod nga Dios. Kita bitaw pag humagbunyag gitawag naman tag anak sa Dios. O nakasagaran gyud akong itambag kanang nanay mahiubos ug maayos kinabuhi. Kay tungod daghan na kay siyag sa nya uwaw na kay siya nya moingon dahil saong sagud pa dir tao ra magugko magkoy mahimo gyud. Ay lagi kaguol sa bagudi baguol tao ra gud tagod ano. Ako di siyang ingnon luoyan nimo no gitagaan na jud kas Ginoo og bag-o nga kana ganing nature nga nahimo na kang anak sa Dios nya imo lang yapong isalikway ang imong pagkaanak sa Dios. Dili man ka tinuod nga tao, dili ra man ka tinuod nga tao, tinuod ba sa kang anak sa Dios? Nya dinalagi din na nato gamiton ang atong pagkaanak sa Dios. Pananglitagon, ako na ako'y kana ganing citizenship sa Amerika. Nya nasa ko'y sana pamilya din sa Pilipinas. Nya ni ako sa Pilipinas. Sa may akong buhaton kung magunahon na ako muadtog Amerika, magsige pa kong kabalaka ng visa, magsige pa kong ingon nga apply pa ko ani, kalisod ani. Wow, nanagod ko citizenship. Ato rin Amerika. Nya kita, wala tayo citizenship sa langit. Mga anak ko tas Ginoo tas langit. Pero nganong nabalaka man ta aning mga butang o mga sakit sa kalibutan. Natua man tayo citizenship sa langit. O kini mauni ang atong buhion sa atong kinabuhi aron nga makasangyaw ta ani. Bisan karong panahon nga naatas quarantine, ala kamo mga ginikanan sultihin ang inyong mga anak. Sigtanaw ng computer ng cellphone nga mga anak sila sa Ginoo. Nya pangutan-a sila unsa pa na buhat pa nas Ginoo dong, buhat pa nas Ginoo day nang imong bana sige lag hapyo dito sa manok. Ina unsa man na buhat pa nas Ginoo, buhat pa nas anak sa Ginoo. Nya mingon ka hilom diyan yawa ka o sige anak mo ni siyawa akong kuyog. Adi pahinomdom bilang sa kina sa usahay magyawa-yawa sa tabisan mga anak tas Ginoo. Pahinomdom bilang hangtod yun nga makonbinser siya o magamit niya ang iyang pagkaanak sa Dios. Mawa ang kahadlok, mawa na ning kabalaka, hastang ato mga sakit o mga kasakit mapapas tungod sa grasya o gahom sa Dios. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon si Kristo mga atong Ginoo ug manunubos nagisunod nila ni San Pedro ug sa mga santo sama ni San Atanasio. Uban sa ilang pataliwala, mudangog kita sa atong panginahanglan sa pag-ingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang simbahan ug ang mga pangulo niini magmalig-on sa pagdala sa iyang mga katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga katawhan makabatuna sa paghigugma sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga relihiyoso nga managhalad sa ilang kaugalingon, magmalampuson sa pag-alagad kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton dili mawad-an sa paglaom ug sa pagtuo kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga mihalina ilabi na sa atong gipahinungdan karon, tultulan na ni Kristo sa dalan ngadto sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Makagagahom nga Dios dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo diha sa pangama sa mga santos
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawatan ng kasin Ang sakripisyo gikan sa iyang mga kamot. alang Alang sa sa pagkaya pagkagagmaya sa iyang ngalan. Alang sa kasalanan sa tibuok nga santos sa simbahan. Sudo nga o Ginoo ang mga gasa nga among gihalad kanimo alang sa handumanan ni San Atanasio, ang pagpadaog sa imong kamatuoran makapahabulahan unta alang sa kaluwasan kanila nga nagsaksi sa imong kamatuoran. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan. Angay ug mataron gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Atanasio, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagis panigingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalitdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos, nagaday kami sa imong kalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganni. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo.
Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na to nga among gihandom karon ug kadtong nabiktima sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Atanasio, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa to langit ng amahan, pinaagis mga pulong nga gitudlo ni Jesucristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong tingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, natagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang ginarian ang dawong kang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Naasap kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginamuli ako ang iyong kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ang mamahayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangok ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot kanamo nga ang matuod nga pagka-Dios sa imong bugtong anak nga gituuhan namo sa dakong kalig-on uban kang San Atanasio, maghatag kanamo kinabuhi o manalipod pinaagi ni ining santos nga Eucharistia, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, nisangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, o mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang kanila nagitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus, o sa pagpakgang sa dakong sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit na mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnong gahom, divine power. Nya muliho krani siya kung naa gid tay pagtuo nga ang Ginoo makahimo gyud sa tanan ug dili ta magsigig kahadlok. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. O